ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyo adug intensyon, atong iapil usab sa ato ang mga pag-ampo kining mga musunod nga mga pamisa. Kalat pasalamat kang Senyor Santo Niño, San Isidro Labrador, inhans kanunay panabang, Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, sa mga grasyang nadawat ug maayong panglawas, atol sa adlaw nga natawhan ni Ivan Abardino, naghalad, Hernali Abardonido and family. First death of Felisa Utom Rodrigo, naghalad iyang pamilya. Halad sa kalag ni Angel Berta Guioman atol sa paghandom siyang adlaw natawhan karong adlawa, naghalad iyang pamilya. Halad pasalamat sa mga grasyang dawat sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, Senyor San Jose, San Isidro Labrador, ug Santo Niño, naghalad Bisen family. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan ti kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ti kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa
Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagap. Ayaw pagpahilayo ka namo ug patalinghugya mga pagampo sa tanan nga nagdaig kanimo. Pasaylo ang among mga sala ug iuli kami ngana sa kinabuhi. Ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuon maninyo ang inyong kwarta, ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamo sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug malualoy-on, dugay nga masugong ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatanaw nga malaumon kanimo, ug giatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukad mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo
balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagsangpit kaniya. Sa tanan nga nagsangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamos sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili. Hinunua, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon og sa maabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga nag-inusaras usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus milakaw sa sakaya. Si Jesus mikawas sa sakayan. Ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna, ang iyang mga tinun-an miduol kaniyag miingon, hapon na kaayo ug aaw kining dapita. Busa palakta ang mga tawo ug puadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus mingon, dad-angari. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas diya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra
nga nakapuno og napulog duha ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga mangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon sa tanan. Welcome back to me. No? Ako na lang welcome back sa akong kaugalingon. Mga igsuon, ang ato ang Ebanghelyo karon nagpakita, nagsubay, nagpadayag sa milagro, unang milagro nga gihimo sa Ginoo. Atong timan-an mga igsuon, kung musubay tas Biblia ug sa kinabuhi sa atong Dios, kanunay gyung naay koneksyon sa kaon ang ministry ni Kristo. Sa Old Testament, ang atong unang ginikanan nakasala tungod sa pagkaon sa ginadili nga prutas. Ang unang milagro nga gihimo ni Kristo kabahin sa kumbira didto kasal sa Kana. Ug karon pod sa atong ebanghelyo, ang ato ang Ginoong Hesukristo nagmilagro, gipadaghan ang isda ug ang pan para makakaon ang 5,000 katawo. There is always connection between meal and the ministry of Jesus. Pero atong timan-an mga igsuon, nga kining pagmilagro ug paghatag ni Kristo pagkaon sa mga tawo nga gigutom ni adtong taknaa, naghulagway pud ni sa kun unsang klase nga kasing-kasing anaa siya. Naghulagway ning milagro sa atong Ginoo karon sa kun unsang klase sa pagpangalagad ang iyang gipakita nga unta atong sundon usab sa atong kinabuhi. Unsa maning tulo ka klase sa pagpangalagad nga gustong ipaabot sa Ginoo kanatong tanan? First, we must serve regardless of people. Mga lagad unta ta dili mamili og mga tawo. Kining mga gipakaon o giayo ni Kristo, kining mga tawo nga iyang gikaluy-an sa atong ebanghelyo karon, mao pud ning mga tawhana nga magluib niya. Mao pud ning mga tawhana ang mubato niya. Pero bisan pa man og nasayod siya sa posibilidad nga kining mga tawhana manglikoy ug madamlag, iyaha gihapong gipakaon, iyaha gihapong giayo, iyahang gihatagan sa ilahang kikinahanglan. Usahay mga igsuon, mauni ang problema sa tawo, kay kung mga lagad ta, pili-pili. Ganahan tag mga tao nga alagaran kanang mga well-groomed, mga humot, mga well-behaved, kanang ato rang makontrol, samot nag mga wealthy. Mao gyud na special place sa ato ang lamisa inig panahon sa kumbira. We serve not regardless of people. Ang ato ang pagpangalagad usahay ug atong respeto magbase sa estado sa tawo. Pero sa atong Ginoong Hesukristo karon, He served regardless of people. Mulikoy ba ning mga tawhana or dili? Muunong ba niya or dili? Kung kini nang ginahanglan, iyahang hatagan. Ikaduha, we must serve regardless of place. Mga lagad nga dili mamili og lugar. Kitang mga trabahante na may mga maestra dinhi, nabiya gid mo mga favorite assignment, mura pod mo mga pare. Nga maliskay og malagsik mo basta naa mo anang lugara. Unya magluya mo kung i-assign mo anang lugara. Pero si Kristo mga igsuon, bisan ditos duol sa dagat, bisan adtos bukid, bisag asang lugara, kung naay mga yog tabang, andam niyang ipakita ang iyang pagpangalagad ngadtos katawhan. Karong adlawa or ugma di ay i-celebrate ra ba ang priest day, St. John Marie Vianney Day. Igo baya miani usahay? Kay kami naabya pud mi preference nga mga assignment nga mga pari. Lay ubang pari nga ma-assign og bukid kaayo nga way signal, isla nga layo kaayo tabukon ngadtos mainland.
maghilak-hilak sa obispo. Feeling nila gisilutan sila. Mamili og lugar. Pero gisultian ta sa atong Ginoo Kristo, bisag asa ta ibutang kung naay manginahanglan, maningkamot ta nga mupakita sa kung unsay atong kaya nga itabang sa katawhan. Mao na mga igsuon gipakita ni Kristo karon, we must serve regardless of place. Ikatulo, we must serve regardless of time. Mga lagad ta dili mag-agad sa oras ug sa panahon. Pwede man unta sa atong ebanghelyo karon mobalibad si Jesus. Kung naminaw mo maayos atong ebanghelyo, si Kristo bag-o lang namatyan sa iyahang ig-agaw nga si Juan. Pagawas niya, kita din siya sa mga tawo nga luoy kaayo. Pwede ra gyud siyang moingon nga, ay sa kog hilabti, kay nasagmuyo ug nagbangutan pa kuron sa kamatayo sa akong minahal. Pwede ra gyud moingon ang Ginoo nga, ugma na lang, kay hapon naman sad, gabi na, mupahuway sa ko. Pero wa bali-bali sa Ginoo. Gani siya pa mismo ang nagtukbod sa iyahang mga disipulo sa pagpangitag paagi para makapakaon sa mga tao nga gigutom. Mga igsuon, daghan nato nakasuway panarbaho. Kasagaran musod alas 8, mugawas alas 5 or alas 4. Istrikto kaayo tas oras kung manarbaho ta. Di gyud ta mosugod kung dili pa igpatak sa kwintadas atong sweldo. Pero bantaye, naay uban duha ka oras sa dili pa mugawas ng lipstick ug ng make-up ng daan kay murag katul na kaayong tiil igawas sa trabahoan. Kung unsa ta kadasig sa ato ang pagsud, kung unsa ta kaluya di ay sa atong pagsud, ing ana pud ta ka excited usahay mugawas sa ato ang mga trabahoan. Usahay mga igsuon mamili tas panahon ug oras nga gusto ta mga lagad sa simbahan. Daghan akog mga parukyang naagian. Kini mga sakristan usahay banggimaw ug manggawas ni daghan kayo basta panahos Pasko, misa di galyo ug pista. Pero minatay babawig pangita kung kinsay mo serve. Ang pari na lang mo tabyog sa insinso, maupay mo bindita, maupay magkurus-kurus dito. Kay hapit, way sa kristang makita, basta minatya na ang alagaran. Kahinumdum lang ko ni atong na-assign pa ko sa isla sa Karnasa. Tagsara magyud taon mo abot ang pari dito. Mauto nga, usa kahapon ni ana, naabot ang pari, unya duha ra magyoy minister, unya, naatoy usa ka limister nga tiguwang, giingnan siya nga, Nung Mario, sirbe dito sa padres na matyan kay si ang usa ka minister ning larga man dito sa Cebu. Unya sinong Mario kay nagbitbit na mas iyang igtatari. Kay naalagi suong tari. Ingon sa taos Mario, serve, pare ray makakwarta. Arita sabong, kay kita'y mapaldo ani. Ug tuod man nanabong gyud siya. Pero iyang duha ka manok, hurot kabihag, gigabaan, no? Mamili tag panahon ug okasyon kung kanus at taganahan. Mamili tag panahon ug oras kung kanus a komportable tang mga lagad. Pero gitudloan tas Ginoo karong adlaw sumala sa atong ebanghelyo. Kung kayas atong oras ug panahon, kung naay manginahanglan, ato gyung tubagon kutob atong mahimo ug atong ikatabang. Mga igsuon, kini usa ni kahagit sa matag usa kanato. Sa musugot tag sa dili, kitang tanan gitawag sa pagpangalagad. Isip ginikanan, isip pari, isip namunuan sa ato ang katilingban ug barangay, or di ba kaha sa mga organizations nga inyong giapilan. Apan, hinaot nga mutidlom punis atong hunahuna ug kasing-kasing ang gitudlo sa Ginoo kanato sa atong ebanghelyo karon. We must serve regardless of people, regardless of place, regardless of time. Amen. Palihog manindog.
Atong bag-ohon ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kay Jesucristo nga nakabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloas mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Ang Dios mihatag kanatog pan gikan sa langit, sa ingon mutuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon pangayoon nato nga lig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo, diha sa pag-ingon, Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan paingon sa walay katapusang kalipay ug sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga panagbibangi, ang mga kanasuran, makabaton og tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga palisiya, nga kanunay magtuboy alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo muhupay sa mga masakiton, sa mga bugatan sa ilang mga kalisdanan og sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Dios among amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatawo sa bulahang Birhen Maria. Matinud-anon no ta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapailang ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon pagampo kamo ron ako Ginoong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa patay ug pagmaya siya ngalan. Alang sa katusanan sa sikip niya santos sa simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kini mga gasa, o gitugot ng amo mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka na mo nga gasa nga tunay alang kanimo. Kinamgipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga man Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagis pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tawo mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kini ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mihatag, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni hiningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kinig Panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nimpans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug maalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi gid mo simbahas tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon, mga kahigalaan, mga minahal, mga kaliwatan nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada sila tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, agdiha kaniya, gihatang anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kayo tanawang ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Karon ato'y pakita ang timaan sa atong pag-inigsunay. Pradait, peace, peace.
Maigsoon kina si Jesu Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Law sa dugo ni Kristo, magamping ta kanato alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, pinagis pagkalawat, gihimo mo kaming bagong mga binuhat. O gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipdi kami pinagis imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kinamagipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang kalinaw ni Kristo.